Ginoo, ikaw ang kabilang-bilang, hanggang tayo ng iluha ang magkampo, kaya ang takot Ginoo hindi makaayon ang kanila. Sa kausap Ginoo, ang nanginig, divisyoni, hindi mga birthday celebrants Ginoo, takot karoon, ang mga sumayon Ginoo. Kilingkanan, ang ipangayon, pinagin Kristo ang Ginoo. Amen. Ang labaw magagahom ng mahal na anak ko Espiritu Santo mamaya itong Bless na ka? Very good. Magkapinon mo na tugod. Diba? Hi guys, good morning. Happy Sunday na tang tanan guys. Unta namos maadjong panglawas rong panahon na guys. Og maadjong pang hinabuhi guys no. So guys, gikan Miss Kinkin ning kuan sa first mass guys, ning atin Miss first mass ni Kinkin. La, happy na birthday ni Kinkin guys, ini ka 26 dengan pista dari Alicia. Dengan sa pistas Alicia. Hala. Pila na may imong edad be, pohon? 9. Ag si Kim mo na mga wa man nakauban guys, kay natuog pa man na si Zaka sa duman mi ganiha 4:30 dito na mi simbahan. Kaya ka sleeping beauty pa magatang prinsesa. Hala, wa ka kauban? Wakauban. Wakauban. Dana may guys, sabay. Unta hatagan ta kanunay maadjong panglawas. Kahit tasan guys sa tang adlaw-adlaw nga pagkabuhi dani kalibutan na makasurvive tas atong mga maatubang nga mga challenge sa kinabuhi. So salig lamang tas kahit tasan guys sa kanunay mo ato di itugyan tanan ninja. Gatong mga kuan dani kalibutan na. Yes no. So guys, magluto kami pamahaw guys. Kay wa kami pamahaw ganihan ning inang marami gininit. Guys, kay mag-ilis ako dia. Suot na naag dress nga gihatag ni ate. Thank you so much, te. Yan na guys, nag-prepare si Papa Gabriel sa mga panakot. Kay magluto umiog, kasi mulutoon pa der. Paklay. Advance ko na mo guys, advance celebration sa mga anniversary ugma. Pila na ta ka tuig? 52. Ha? 52. 52 ta kuno may katuig guys. Ugma ang mga ika 13 pa no. Pila na ta ka tuig ron? 31. Ay 31. 31 na kuno may katuig guys. Binali Sure ba? Binali. 13 years na mi guys kay kasal mi 2009, July 25 baga magkasal guys. 2009. Kasi katuig mo. Oh, hibawi guys, abot naman ng 3C, mura ramig iring ug giro sa bahay. Bitaw guys. Kaya guys, nag-ready na sa Papa Gabriel sa mga panakot. Kay ning palit mi og sinlod sa kuan baboy. Kaya marami ito mga apoy drone. Guys, no. Kumot ka dyan na. Completos Ricardos char. Completos Ricardos. Yun na guys. Gilapuan pa naman guys ah. Puan pa naman ang mga kuan sinlod kay mo ay atang saan man papaklajon. Baklajon, magpaklay mi guys para sa among wedding anniversary advance. Mado na naman guys no, importante nga ligon ag panag-uban. Dito miss kuan mag-date. Asa? Kalabangan.
Magdita mas kalabungan pa. Ngano ato mas kalabungan nga naman si plaster guys taas. Hindi lang ito kalabungan kay Wilo Wados. Anto ko no miss kalabungan guys, asa kaning kalabungan na. Asa kaning kalabungan na. Ito guys. Sa Zoom magod may kuan guys nga to skin sa simbahan. Naka-video ko gamay kay man ko hilig mo video kana ako sa kanang mga ingana guys nga kuan kay di ko ka-focus og kuan sang gingadto. So mo guys nga ugaroy adto ko simbahan di ko kaduting video. Focus ako sa gingadto guys. Tang tanan naman gadto tay mga kuan nito nga mga itong sumbong na to, itong mga kahibus, mga kalipay ug sakit. Gusto sa pasalamat sa mga grasyang dawat kada adlaw sang kinabuhi labi na gumadtong panlawas. Siyempre hapang gi-pray mong mga viewers na mga hatagan mo kanina yung mga palawas karong askil po mo diha mo pindot sa cellphone na tan-awon na mga videos kada adlaw always gazet na sila i-appeal sa mga prayers mga silent viewers na mo dana mga new subscriber na mo guys. Gazet mo gi-appeal og praise sang kuan dito guys. Kay bawo na Florida na lista hatagan ni ja og madong palawas mo dirhang gi isas gi pangadyo guys. So ana ko mangadyo masigan sa basta kay hangi kuan agad ang madong panlawas sa tibok pamilya ug sa tibok nga mga kuan na mo diha sa kuan YouTube guys. So karon guys mo na yung mga kuan advance nga kuan na mas papagabril nagluto kami dari og kanang ay magpaklay ko man siya. So abangin ni sa guys ini kaluto kay si Papa Gabriel may maluto kay lamiin sa maluto guys. Kinalamian ka dun mo timpla na. Nani sekreto. Puro man data naka-vlog, wala, nagkupul-kupul gid Jaime, pastila nagkupul-kupul. Happy 13th anniversary father sa atong wedding anniversary. Sa kuha na may kasal guys, huwis dato na Miss Bay kasal una sa 2009. So pa may kasal na simbahan kay ano, importante na. Kuha nang guys, no? Naman na. Muna nga di man importante yung pabunggahan. Kay importante, nagsinabtanay mong duha. Sa inyong panagtipon, ang tayo kuha na mo. Kay nagka-hiusa mo sa inyong tanang desisyon. Sa inyong pamudyan. Importante guys, no? Nangiwan na father guys sa sinlud. Wala siya guys, siyang favorite. Guys, lapuan pa niya guys, isa pang hiwaan. Kaya rong matangtang to mga dapat matangtang. Guys, no? Mas guys, sinlod na sa baboy. Mga kuan ganina. Nadapi mga panakot. Padar, kumbati ha? Mag-date para bataan sa? Ugma para anniversary. Sa kanya advance naman ta. Mazo lang duha ka adlaw mag-celebrate guys, no? Lain ugma, lain pag karon. Abangin na juga magdikit ugma. Gukul to dagat. Gukul to kalabangan. Gukul mas kalabungan guys. Tapos tawid. Mazo to kay pabor ba? Pabor na to ugma. Tazuk tong tawid ba? Balintong sa piron tagzatot dadto. Humot man day na. Humot guys. Ta guys, kita na mo unsa nagluto guys. Kay magligo sa akong kim-kim sa zugligo, bajing gamatoy. Grabe si Elias sa zuhag ligo oy. Hay. Sa zuha makagligo Bibi Kim. Bibi Kim, sa zuha makagligo ha? Sa zugligo ha? Ikaw gadud. Ay nganong gilabtan na nimong sa budira. Iuli. Grabe gadud ning bajiha gadud. Sa zuhag ligo. Way tugnaw. Way tugnaw. Paminaw, way tugnaw. Ako ni tugnaw guys. Way tugnaw. Guys, mag-gisa na father sa isang mga panakit. Siya na ulo. Aso kasi guys, kay kahoy man. Pero lami mo pa niluto ng kahoy guys, no? Itom na pa natin kinuskos gahapon nga kaldero. Maitom na pa diro. Nagalaman yung kami luto nga ito. Sidaan nga lang yun. Brown nun sana siya guys. Humot. Ang humot kazo. Humot ka. Humot kazo guys. Ito sukado.
guys. Grabe. Siya na uli. Kumplahan na lang ang pader. Toyo, suka. Muna jay iko ang timpla dari guys. Muna itimpla jay guys. Hey! Toyo. Oh, din na guys. Nami. Sabaw-sabaw gamay nga. Sabaw-sabaw. Naligo ko. Mamahan pa na gamay. Pamahan pa din niya guys. Unsa? Naligo na ka? Naligo na kamang baby. Kem guys. Wala kauban ganiha. Kanatulog pa man paglarga na mo. Bahan mo? Yes. Simba mo? Yes. Nag-sleep pa man ka. Jalisir magpukawon kaya sa manujo. Yes na. Bili na rawan. Naman na siya kaligo. Early birds. Early birds. Tang tilawan guys. So, lami bagtimplang padadabs. Kalibat man. Maju pa. Maju. Tama ko guys no. Thank you for my lipstick te. Lami yung lipstick ka guys. Matangtang. Tangi. Sana yung sijupin. Guys, baso-bason sa isang sabaw guys. Karong lamiin. Mahaw na mayroon tataod guys. Nga ang taninjo. Dana guys, luto na. Wow, grabing lamiya ka dyan. Sarap-sarap guys. Galaway guys ako nagtanaw. Sana all. Lamiya guys. Uy, sana all. Sana all. Lamiya uy. Pader, mga anak ta pader. Yes, mga nami guys. Bukad na meron. Sa mangkin na lamian ka dyan paklay. Sana all. Tagsara may mga ingani guys. Kay delikado mapunig si kanunay guys no. Lamian yung panagsara. Okay, bukad nami guys. Kay mga namig pama. Pinigwad-igwad magkanot. Okay. Okay guys. This is it. Dahinukad nga. Paklay for pamahaw. Lagot na. Mahaw guys, mahaw. Mahaw tan ninjo. Pasensya na mo sa among ingani guys. Kay bawd mo na may alagang mga iring. Mo na nga aksi ikid nila. Pastilan. Palitan na naman natin bago. Duoy man pagipang kuan yung mga buhiin. Gisak na. Pasensya na. Mamilito na pa sa ilalim. Prepare for pamahaw. Mga taninjo guys. Ngaji sa takay ano natin blessing sa mga grasya. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, daghan ka salamat sa pagkaon karon nga mga pagkasaluhan nga tagaan minimo kanunay mga jong panglawas Lord ug mabusog mi daning pagkaon nga mga pagkasaluhan karon. Dili kay minimo kanunay sa mga dautan ning kalibutan na ug lamdagan nimo kanunay na Lord. Kung ikaw tay mahimong sentro sa mga nahuna ug kasing-kasing. Salamat sa mga Christian Lord nga mga pangasawa karon. Amen. Ngayon guys, kain na na. Ngata guys. Lawit. Paklay, islami kaadyo. Lami kadzong paklay. Ko akin. Yeah guys, paklay is real. Man guys. Guys. Okay. Hang, sili pa deh. Hang. Hang? Gimana? Namikan kan ko pil. Ano hang na? Ada di hang dah. Yung espada. Minsan mo dahil sa baang iro, alas likod. Minsan mo dahil ano. Anday. Tabuan mo. May kalugar. Bibog mo pa do? Bibog.
Kung nagbibo, kay ako magtinda. Kung nagbibo dahil ang merkado guys, kay hapit ng pista, ugma. Pista, ugma. Dengan sa mga anniversary. Jangan sa mga anniversary guys. O pista, pista. Daghan may handa, kaya daghan mo mag-ihaw. Naku, sami. Ano ah? Hindi buli gino. Kagahal no? Mahal. Hangat. Hangagin mo? Ako ba? May kagili. Mahangag mo. Mga ka nagsili, kalamian guys. Love the sili. Punta naman ka sa Magaw. Ay, punta naman na, alin? Hoy. Kaon guys. First kungit indo. Kungit. Yan guys, sumanamig paniud to guys. Ito busog kazo guys. Kay lami kazo ag paklay nga nilutong Papa Gabriel. Salamat kazo guys sa inyong pag-uban namo sa among video karong adlaw. Sa kita kits na pud taugma sa mga another videos nga mangi-upload ha guys. Ano adawin taon nito skip kay na nagtabang na guys. O mahinait ko nga enjoy gyapon ni ubanan sa mga another videos nga mangi-upload diha guys. Sa amping mo kanunay uga sa magani mo karon, uga sa magani mo daning suok sa kalibutan na himutang, manghinaot ko nga okay mo, okay yung panglawas, okay yung tibok pamilya o amping ta kanunay guys. Sa di na ta kalimtan ang magpasalamat kanos kay tas-an uga sa magani taon sa magani ta nakuan tong panahona. Pasalamat gid ta sa God bless o kita-kits ta tomorrow guys. See you tomorrow guys. We love you. Ajo dai din so kalimti pag-like ug subscribe among channel guys. Pindutan ang imong notification bell aron ma-update ka namo kada adlaw aron makakita ka namo kada adlaw di ay. So, bye-bye guys. Tomorrow again.